dapit. So mga igsoon, maayo kayong Ginoo sa atong kinabuhi, amen? Atong karon taliwala sa mga pagsulay. Na baka ninyo walay pagsulay? Na baka ninyo hayahay lang? Ang tanan makayanan lang gid tungod sa grasya ng gihatag sa Ginoo sa atoa. Ang grasya o gugma sa Ginoo. Kanang unsa na lang kayo kung wala siya sa atong kinabuhi. No, manang uban nga moabot na lang gid sa ilang pag una-una nga pakamatay na lang ko, di na ako kaya. Pero salamat sa Ginoo nga nakabatong tag relasyon sa ato ang Ginoo. O mauna nga relasyon nga dili mawala sa ato ah. Ug atong paningkamutan na adlaw-adlaw hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Excited ba ang tanan sa pagbalik sa Ginoo? Ulo man ta kabalo kung kano sa, di ba? Ang pagbalik sa Ginoo is like kanang kawatan nga wa ta kabalo kano sa ang sulod sa atong panimalay. Wa ta kabalo. Maabtan ba ta or kita ba hantod lang ba ta unya gabi or hantod ba lang ba ta ugma o sunod bulan? Wa ta kabalo kung ano sa ang katapusan sa ato ang adlaw, di ba? Ang importante na habang buhi pa ta, padayon tang magmatinod anon sa Ginoo kay one day magkita-kita ta ng sa gingharian sa Dios. Amen. Walay masaaga hangtod laban lang gyud ko sa mga